Mga igsoon, gibantayan sa mga Pariseo ang mga lihok ni Hesus, naniid sila pag-ayo kaniya. Uban sa iyang pangutana, iyahang gipakita sa publiko ang ilang mga kabuang. Ang Ginoo nagbendisyon sa ikapitong adlaw, way ilahang gibabagan ang paghimo og maayo ni anang adlaw. Murag ang adlaw nga wala magtugot sa paghimo og maayong buhat usa ka tinunglo. Sa kanunay ato ang pangitaon ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi aron ato magamit ang matag segundo, matag minuto sa matag adlaw aron paghimaya sa Ginoo. Maman gani ko na to ang pamalandungan ang kinabuhi sa atong mga santos. Klaro kayo ang kinabuhi nga ilahang gipuy-an, no? Nga sila conscious kanunay sa ilang mga pulong o sa ilang mga buhat nga makapahimuot sa Ginoo o ang paghimaya sa Ginoo. Ang tao nga adunay hupong nga mga bitiis o mga bukton wala mangayo nga ayuhon. Perhaps nahadlok siya kay nagbantay man ang mga Pariseo. Yet si Kristo nahibalo kung unsay gipangandoy sa iyahang kasing-kasing. Dili concern ni Hesus nga kining maayong buhat maka-iskandalo sa mga Pariseo. Ang iyahang concern mao ang paghimo og maayo. Ang mga Pariseo nagpakahilom tungod kay nahibalo sila nga si Hesus muhatag sa tao sa usa ka butang nga wala sila. Ang ilang makasing-kasing sarado ngadto sa maong tao. Mga igsoon, magandoy kita para sa kayuhan sa tanan. Ang timailhan nga ang ato ang makasing-kasing tig-a ngadto sa Ginoo, perhaps parihas sa mga Pariseo kung nasuko kita nga maayo ang nahitabo sa uban or nangandoy para sa kadautan sa uban. Sa panahon nga ginahuna nato nga kita mga makalilimos sa atubangan sa Ginoo, mas masayon ang pagkamagiluyon ngadto sa uban. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Iampo ang imong kailang nga tao nga adunay kulang sa pagtuo o may pagduha-duha sa Ginoo. Ikaduha, pinaagi sa itong mga pag-ampo o sanglitanan matag adlaw ato unta madala si Kristo ngadto sa kasing-kasing sa mga tao. Hinaot unta. May nagpalihog para sa katalibanong pag-ampo.